Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Karon mao ang atong minor novena mass ikapitong adlaw para sa kapistahan sa atong segunda patron ang Birhen sa Santo Rosario. Karon sang adlaw pero unya paning hapon ang atong selebrasyon mausab ang ikatulong tuig anibersaryo sa atong consecration ining atong simbahan. Atong iampo nga magpadayon sa paglambo ang atong katilingban, ang atong parokya ug ang tibuok simbahan dinhi sa Pilipinas. Mahimo untang instrumento alang sa pagpatunhay sa kalinaw, kaangayan o kalambuan sa atong kinabuhi isip mga Pilipino o labaw sa tanan isip mga Katoliko. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo nga sa ilang pagkamanggihatagon dinhi pinaagis ilang pagsigig pamalit ani atong mga slots. Balusan usab sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga igsuon, tapos ang napulo o 4 ka tuig, mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe. Gidala ko usab si Tito. Miadto ako tungod kay gipadayag man sa Dios kanako nga kinahanglan moadto ako. Sa akong pagpakigsulti sa mga pangulo, gisaysay ko kanila ang ebanghelyo nga akong giwali sa mga dili Hudyo. Kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto o karon. Ang akong kuyog nga si Tito, bisan tuod Grego siya, wala pugsa sa pagpatuli. Bisag may pipila ka tawo nga nagpakaaron ingnon nga magtutuo sila og mitipon sa pundok, buot motuli kaniya. Kining mga tawhana mihot pagsulod sa pundok aron mangispiya mahitungod sa kagawasan nga atong naangkon pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita pag-usab. Apan wala gayud kami padaog kanila bisag makadiyot. Aron tungod kaninyo
Among kapanalipdan ang kamatuoran sa Ebanghelyo. Apan kadtong giila nga mga pangulo, gisulti ko kini kay dili ko igsapayan kung kinsa sila kaniadto, kay ang Dios dili maghukom sumala sa makita sa gawas, sila walay bag-ong gikasugyot kanako. Hinunua, nakita nila nga gisugo ako sa Dios pagwali sa Ebanghelyo ngadto sa mga dili Hodeo, ingon nga siya nagsugo kang Pedro pagwali sa Ebanghelyo ngadto sa mga Hodeo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hodeo. Ingon nga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hodeo. Si Santiago, si Pedro ug si Juan nga giisip nga mga pangulo, miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kang Bernabe ug kanako. Ingon nga mga kauban sa buhat, kaming tanan nagkauyon nga magtrabaho kami diha sa mga dili Hodeo ug sila sa mga Hodeo. Ang ila lamang gihangyo mao nga among hinumduman ang mga kabus sa ilang pundok, butang nga ako gayong gihaguan pagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, gisangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, gisangyaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug gisangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamanitinud-anon sa Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug gisangyaw ang maayong balita. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon nagampo sa Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingna ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari kaunta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Og pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Og ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagampo nga gitudlo ni Kristo kun ato lang gining buhaton ug puy-an, mao ni ang maghatag natog tinuod nga kagawasan, tinuod nga kalipay o tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Lingay mong tupad ing nawa na kay gikabalak-an karon. Wa na ka mabalaka. Daghan kay karon, gagmay kayong butang, wa na, discourage na. Gagmay kayong mga butang, puwerte na gyud kabalaka. Uban gani naghikog na tungod lang anang mga gagmay kayong butang, sama anang buwagan sa uyab, hikog, bulihon sa classmate or bulihon diya social media, wa na, magdepresyon na. Dali kay ba? Mausab lang ang naong, mubati ang naong, wa na, gool na kayo. Murag, wa na ba'y ugma sa ilang kinabuhi. Nga naman, tungod kay wa magsubay ang kinabuhi diha sa pagampo nga gitudlo ni Kristo. Ang unang makaparelax nato nining maong pagampo, kanig yung moingon ta nga maghari kaunta kanamo. Kanabitang musugot ta nga ang Ginoo mo'y maghari sa atong kinabuhi, dili kita maoy hari sa atong kinabuhi. Kanang musugot ka isip ginikanan nga ang Ginoo mo'y maghari sa inyong pamilya, dili ikaw maoy maghari diha anang imong pamilya. Kanabang musugot ang pari nga ang Ginoo mo'y maghari sa parokya, dili ang pari mo'y maghari-hari sa parokya. No. Gilingi ay mong tupad ing nakinsa may hari sa inyo ron. Nakinsay hari. Kanindot unta ang atong presidentes nasod, apil na ng mga tanang elected government officials mo ila nga ang atong hari mao ang Ginoo, dili sila maoy hari kay mo resulta gyud aning panag-away, siging away. Kanindot unta kun ang mga nasod sad sa laing mga nasod sa kalibutan mo ila nga ang Ginoo sad maoy hari, nya mosunod sa isultis Ginoo aron mahonong na sa ning gubat, siging pinatyanay, sigig yung pinatyanay nga murag bitag wala nay Ginoo ba, murag kita na maoy Ginoo. Sa kinabuhi sa mga Israelita, labi na gyud sa kinabuhi sa mga Hudiyo, niabot yung panahon nga nagsugod man to sila nga ang Ginoo mo ilang hari. Labi na gyud panahon ni Abraham, panahon ni Moses,
Murabag ang Ginoo gihari ba panahon ni David, pero niabot yung panahon nga ni-claim na sila nga murag sila na mo'y hari. Munang pag-abot na ni Kristo, bisan si Kristo tinuod nga Ginoo, ilang gipatay. Nga naman, kay sila gyud maoy hari. Ano na? Parehara sagod ninyo mga batanon, apil sa mga tiguang, mga tiwasonon. Maogi hari, ang akong pagbuot mao'y matuman niya ba ingnan ganis ginikanan na ayaw sa ana magtuman Diyos gusto masuko pag yun, suko yun. Ingnos ginikanan ayaw na pagsigig duwaan ng imong cellphone katuog na diha kay klase ra ba ugma abot yung kaadlawon kawat-kawat yung sigig tanaw ng cellphone magbukot pa sa habol nga tuas ilawom gasig tanaw cellphone nga buangon. Ingnon nga ayaw panguyab kay lisod kayong panahon karon, labi na ng uyab nimo nga murag manuyupay kay ignaw. Moingon gyud nga I love him man, I love her man, I cannot live without him. Lasa biya inigsuka-suka na hilak-hilak na yung kaya yung imos-mos na nagayaw kumpiyansa, angkas-angkas anang motor sa uyab nga wa ra bay rehistro nga ang nagdrive wa sa lisensya ang nagangkas perting mobuas sa short dali kayo dali kay mang luspad. Nga naman wa naman mag-agad sa Ginoo, wa naman ang hari siya naman na siya resulta. Nga ang sunod nga makaparelax nato kanabang moilata nga ang Ginoo mao'y provider. He is our sole provider. Siya ra gyud ang tuburan sa tanan nga atong gikinahanglan matag adlaw. Munang niingon sa Kristo diri ingna pagampo ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Dili kita mao'y provider, kamong mga ginikanan, dili mo mao'y provider sa inyong mga anak. Kamong mga anak, dili sad mo mao'y provider para sa inyong ginikanan. Kay daghan kay tag-worries aning atong pag-provide. Kaning provision ba? Murag mga ginikanan, magsigig ingon, Ginoo in town, Ginoo in town. Tagai taong kog maing panglawas, tagai in taong kog maing panglawas. Kaya ang ako mga anak gagmay pa, magunsa naman lang ni sila kung mamatay nako. Hilas kay tanan, kamatay diha oy. Nagtuod ay kanang imong anak di na mabuhi kung mamatay ka. Nga di man ikaw mao'y provider, ikaw day naghimos yuta, ikaw day naghimos hangin, ikaw naghimos adlaw, ikaw naghimos tubig. Kana pa lang naang upat gikinahanglan man ginanato sa atong kinabuhi. Di man ta mabuhi kun wa ning upat. Unsa man ka ginikanan, ikay naghimo aning upat? Tubag. Mao na. Ang atong buhaton musalig itas Ginoo. Siya'y maghari nato, siya say mutudlo nato unsaon pagpangita ang atong pagkaon. Kaya ang uban gud karon tungod sa ka-worry aning pagkaon, mubuhat og mga yawanong buhat, mangawat, mangilad, mangurakot, manulis, ano bang terorista bang? Hadlok. Magbaligya sa ilang dungog. Mga babae karon. Gawas lang ninyo din mga buotan man mo. Pero wag yapoy siguro. Baligya sa ilang lawas. Anong ka na may imong gibaligya? Arang-arang ni pader kay dakog halin. Siguro ka? Palit ba ka pader? Mingon sang pari, na-discount. Pari man ka, na-discount.
Sampari, usay makapalit sa may panagsay. Di sa non-permi. Sakpan sa tausahay. Nang, kana ba? Murabag, kita na lang yun. Nag-agad dato ang kunuhay ang atong gikaon. Ang Ginoo mao'y provider ha. Gilingi ang imong tupad. Lingi ing na ayaw na gyud pangupya na di na ta mag-cheating. God will provide. Dili ka ng imong classmate mo provider nimo kay ngopya ka na, ang resulta wrong lang gyapon. Way ayo Ako lang yung specific ang pagka-estudyante kay niya may dagang estudyante karon atong pilgrims, no? Bisan kitang mga dagko. Wade mo'y cheating di ay sa inyong trabaho. Mga asawa mo cheating sa bana, bana mo cheating sa asawa, pari mo cheating sa parishioners, parishioner. Sige ra gyud supports pare. Istorya di man mo manghogs kolekta. Unsay support diya? O pa man gani mahalin tanan atong slot, mga cheaters sad mo. Nganong wa man ni mahalin atong slot? Nganong pa man ni mahurot? Tungod kay gasigi mog ingon wa jud koy ikapalit. Wa jud koy ikapalit. Wa day kay 100 pesos diya. Naawa. No. Kamong naay 100 pesos niya, moingon mo, wa jud koy ikapalit. Cheating na. Di ba? Nya, para man na sa atong CTUMM. Kaning atong CTUMM or Christ Transforming Union with Mama Mary, ato maning gamiton para karon sa tong pista. Nagamit naman ni nato. Nya, nahumanatag panghatag sa mga bugas. Kato mga 3,000 ka pamilya, thanks sa atong mga chapel leaders o sa atong mga lay ministers na mo'y ni-deliver sa mga bugas. Atong pakpakan sila. Salamat kayo. Pero mupakpak kita ni tungod kay ang atong mga kaigsuonan na malit og CTUMM. Sa namalit. Pero kamong naay 100 pesos, hangtod karon wa pa mo mupalit, na pa mo'y chance hangtod karong Sabado. Mamaya itong pista karong Sabado. Palit lang usa ka slot. Ayaw mo pagpakaron ingnon nga wa mo'y 100 pesos. Ingka para manggunin ako ipalit og sapatos pader, para manggunin ako ipalit og pagkaon, ay sa mo palit og sapatos pag tinii lang sa mo. Or pag-agwanta lang mo anang daan nga sapatos. Karon lang si manaha. Wa man sa kumingon kada gyud si mana palit mo og CTUMM. Karon lang ba? Kutob karong Sabado. Ngilingay imong tupad. Ing nadi na ta mangaon. Nadi na ta mangaon gikan karon hangtod Sabado. Nya kanang budget ninyo sa pagkaon tiguma na moabot ganig 100 ipalit na yung slot. Kaabot man ginag 100 kay imong budget kaon pila man 50 pesos. Nya kaduha ka mo kaon, at least kaduha ka mo kaon. Di ka mo kaog usa ka adlaw, inom lang kag tubig init. Ikaw ugma buhi pa man ka. Di man jud ka patay ikaw ugma. Ako gani 3 times a week, 24 hours di man kumkaon. Buhi pa man. Slim pa. Normal pang sugar. Nawa pa akong mga sakit sa tuhod o sakit diris mga lutahan. Wa man lagi mamatay. Sa una hadlo kay ko, sus, mabuang ta ni magsige tag misa wa tay kaon, mabuang ta madugay. Karon tarong pa man. Ana ha? Nya kung gusto san mo mutabang ani atong kumbinto, naasad ni siya slot nga SBF dag. Ito to baligya, dugay-dugay ni baligya nato ani tag 500 pesos per slot. Karon lang buwan sa Oktubre. Sulay ninyo og tigom og 500 pesos. Kamong tanan nga
nagsunod aning akong misa. Ang nakapalit na, magtigom lang yapon, palit. Ang wapa kapalit, maningkamot yung kapalit. Usa lang kaslat, kitang tanan, palitaan eh. Unsa may ibaw sa Ginoo, kung matinud-anon tas atong pagtabang, ang Ginoo muhatag sa nato og pilo-pilo, gatusan kapilo nga grasya, kay lagi siya maoy provider. Sa ato pa, kung mo ilan natang ang Ginoo na atong hari, ang Ginoo mo atong provider, wala ka nang hahanapin pa. Huwag tang na imong stress, kanang imong worries. Di na ka maratol. Pananglitan, o estudyante ka, nya, medyo may pagka-bugoon ka. Unsa may buhaton? Lord, tudloi ko unsay akong buhaton, ang Ginoo pagtuon. Di man masod, Lord, balik-balik ka. Kapila, hangtod masod. Tanawa, di ba? Sikag balik-balik og basa, kalima, kanapo ni mo, sige balik-balik. Inigabot sa exam. Naadyo kay ma-answer eh. Ako sa una, bugo-bugo mangyog ko. Kalima, ngadtos kawalo na ko balik-balik ko nang akong gisigihag tuon. Nga akong mga classmate, kausara, kaduharang basab. Kuha dayon. Ako, kawalo, kanapo. Pero ba ako ginang buhaton? Unsa may resulta? Wa sila ma-honor. Ako'y na-honor. Ingon sila, anong na-honor man ni ubod nga? Bugo man ni. Buot demo. Ningkamot sa kong balik-balik og tuon. Hangtod sa sige na kong sige balik-balik og tuon, kausa na lang nako basahon, wa na. So dayon kay nga naman naanad naman, na-active namang utok. Mao na to. Gikan sa top 10 ko sa classroom, naapil na ko sa top 40 sa overall. First grading, number 37. Second grading, number 21. Pag third grading, number 13. Pag fourth grading, number 7. Pag graduate na kong high school, number 5. Naghan kay kong uyab atong panahon na kaning atong naong bisag igo-igo ra, basta naalang kay murag masikat-sikat gamay, katsiks yung ginagmay. Pero wasa ko magbinuang kay your will be done man. Your will be done. Ang katapusan nga makaparelax nato, ang Ginoo ilhon ginato nga siya maoy atong saman gahom batok sa dautan. Kita mapildi kita siyawa. Basta way Ginoo sa atong kinabuhi, pildi kita siyawa. Muna nga niingon sa diri, ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ginoo ra gyud makaiway nato sa mga yawanon nga butang. Muna kamong mga ginikanan ay mo pagtuga-tuga nga murag kamo gyud maoy mohimos inyong mga anak nga buutan, hangtod inyo na lang ng latuson, inyo na ng kasab-an, inyo na ng sigihag tulisok, kay inyo yung himoong dautan. Mao man style sa mga ginikanan. Kani pa din. Kuan kay ni. Kusugin ni mo tubag-tubag. Disiplinahon ko ni. Buang na ko. Duha na mong buang. Duha na mong buang. Ingna lang ang Ginoo, Lord, ang akong anak buang. Tabangi in taon ko, nga dili ko matakdan siyang kabuang. Unsa may buhaton, haron dili ka matakdan, higugma ala ng buang. Di magsige na kag imong anak, ali na ang, kao na ang. Sa nganong ang man akong tawag ni mo nako buang man ka. Ali na nga rin. Kay bisan pag ingon anak ka, nothing gonna change my love for you. Moingon din na imong anak, hala si mama ba sana all. Gakos din na imong anak nimo. Nya moingon na ingna lang gud ko unsay akong buhaton kay mosunod ra mangyog ko. Di bi ako buang mosunod ra day kaday, sige panglaban na. Sige ma, tagay kong daghang labhonon. Laba pa more. Laba day kadtog maayo, igsabong sa imong hinayhay, moingon day imong mama, day
murag usbuno na to glaba kay murag wa kayo nimo makiti ang buling. Usba na sa glaba. Aw ana din na paglaba ma. Isa ana. Hangtod makato na ka. Maayo na kay kang labandira mo undang na kag eskwela maglabandira na lang ka. Di ba? Kwarta pa. Ana. Pasabot dili nato pwedeng pugson ang atong isikatawo nga mabuutan pinaagi sa atong kaugalingong tawhanong kusog kung dili pinaagi sa atong pag-uban sa Ginoo o pagsalig sa Ginoo. Muna ang atong mahal nga Birhen Maria gigamit niyang tulo. Relax kaayo si Mama Mary, gawas nga relax, happy and holy pagyod iyang life. Sige, lingi katapusan imong tupad. Ingna sugod karon di na ko musalig nimo. Ingna ba? Ingna di na jud ko musalig nimo. Musalig ko sa Ginoo. Sige, manindog na ta katong nisalig sa Ginoo. Atong himuon ang nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop o yamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya sa dihang ang kalibutan na puno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikaputong adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga nga gihatag mo sa kalibutan gikan sa imong sabakan, nga mao ang yuta nga gibendisyonan ug wala gayud tugki sa mga sampinit sa sala. Bulahan ang bunga nga gihatag mo kanamo diya sa pag-ambit niya sa among tawhanon nga mga kahuyang gawas lamang sa sala. Gihatag mo siya kanamo diya sa paghalad mo kaniya didto sa templo aron mamahimo usab kaming templo sa Dios. Alang sa among kaluwasan, gihalad mo siya didto sa Kalbaryo aron magpakamatay sa krus. Bulahan ang bunga nga miturok sa paraiso sa imong ulay nga sabakan. Bulahan ang bunga nga napupo sa kahoy sa krus alang sa among kaayuhan. Bulahan ang bunga nga nagadala kanamo ngadto sa langit aron sa paghupong kanamo sa himaya sa mga santos. Nangamuyo kami kanimo o Birhen nga putli o yamot, nga patilawon mo kami sa imong mahal nga bunga, aron kun amo na nga matagamtam ang iyang katamis diha sa among pagpalandong sa mga misteryo sa imong santos o yamot nga rosaryo, mahiagom kami sa langit nung kumbira, uban kanimo dinha sa himaya. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang ato mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan pamatia kami. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan pamatia kami. Nga ang simbahan sa tibok kalibutan, sa kanunay mo padayag ug halawom nga pagsalig sa pag-abot sa gingharian sa amahan, gingharian sa gugma, hustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan pamatia kami. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi,
Padayon kitang magampo, ug dili gayud magpadaog sa mga pagtintal, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia kami. Nga aduna unta kitay igong pagkaon aron matubag ang atong mga panginahanglan matag adlaw ug may dakong kasing-kasing nga maantigong mopasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagsinati og grabing mga kalisdanan sa kinabuhi, matabangan sa ilang mga isingkataw diya sa pagpasa nila sa ilang krus, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga may hatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagon ta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makasudong sa naong sa Ginoo, didto sa iyang tunhayng puloy-anan sa paraiso, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia kami. Kitang tanan, O Diyos, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabuot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among ipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosario, sa Bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot, o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat ka sa inyong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayay pagpamaya sa iyang ngalan, alang sa kapusranan sa tibok niyang santos na simbahan.
O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manayaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa nobina sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen, may pahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Sanctus, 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 Dios, Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdayon ng inumalan, muabot ka namu ang imong gingharian, mahatuman ng imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gamuga
Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maala usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga Palawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimpaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan sa Diyos, iampu mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon. Karunong sa hatak na sa Mag-ampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection.
Nya mahitabo ra ni kung siya gi atong himuon, ang Ginoo gi atong himuong hari kanunay sa atong kinabuhi. Salamat sa giharias Ginoo og mialagad nato nining atong misa karon, ika 7th day Novena Mass, nya 3rd church dedication. Ang atong pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer o kuyog sad karon nato ang Arcelo Memorial National High School grade 11 students with their teachers. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo sa mga pilgrims. Salamat sad sa atong Eucharistic lay ministers, sa atong mga love offering assistants, mga sakristan, labi na gyud sa atong leader sa atong singing, si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista, si Sister Arlene Sinoy, ang atong mga lectors, si Sister Rosana Bihok, o si Sister Leslie Abeliana. O ang atong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Cesar o Mrs. Meldy Antipuesto and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon, alas 6 gyapon ang atong misa, nya do natay ritual about aning atong paghandom sa consecration sa atong simbahan. Nya inighuman sa ritual, ighuman sa misa, do natay gamay nga agape or sharing sa pagkaon. Nya inighuman ni ana mo sunodayon ang atong Living Rosary dito sa mga chapel sa Group 5. Ang chapel sa Relocation, Limugmog, Bakilid, sa pa ni mga kapilya, Milagrosa, Villa Divina, Cogon o Sambag. So ato gining sakripisyohan kay nindot ni magsakripisyo ta. Tingali mahumanta mga dool na tingay ni mga alas 11 gabi. May nang magsuroy-suroy ta maglibing rosary kaysa magsuroy-suroy ta para manoyok, magkuan disco, inom. So salamat kayo. Unya sa Biyernes na atay foot procession inig human sa atong misa sa alas 6, nya inig pista na gyud sa Sabado alas 6 kay patong misa, nya na sa tay agape diha sa gawas. Gi-arrange nato by chapel. So kitang tanang parishioners adto ta mo duol sa atong kapilya. Nya unsa may buhaton, magdagitag pagkaon kitang tanan para atong i-share. Mo na gitawag nato sa naandan og BYOP. Ana, nya i-share na nimo didto, ibutang sa inyong lamisa, nya inigtingkaon na dili ka mukaon dito sa inyong lamisa, adto ka spikas, musuroy ka ngadto sa laing mga kapilya, adto ka to manguha silang pagkaon. Biyaan to nimo imong pagkaon, ipakaon na lang sa to sa lain sang muduol sa inyong kapilya. Gitawag na siya agape. Mo na kuyog sa mahal nga birhen, mag-inambitay tas pagkaon. Mo na buhaton inig ka pista pohon. Gamay ra sad nga selebrasyon pero mahimong makahuluganon. Ini nga atong altar, murag samok pamanignaong karon, napay mga scaffoldings kay gi-repair nato ang atong backdrop nga bato kay naukab panahon adtong paglinog o gamay atong niaging duha ka Domingo. Mao nang atong gi-repair ang tanan aron dili mahulgan ang pari. Mahulga niya sunod, mamatay na hinoon imbes makakolekta, mamatay na hinoon. Karon ligon-ligon na ni. Ambot ka og tinuod ba gining ligon. Ato lang kana basig matangtang na ni karong adlaw nya mo hapsay na sa ding atong altar. Salamat sa atong mga ni-repair ani. Nya ausbon ako padayon tang mamalit og slot nya pasalamatan nato ang namalit na. Mao ni ang atong update sa SBF DAG para sa atong kumbento nahalina na tag 40,500
586 ka slots, naapay 19,414 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 257 ka 16 slot challenge. Nya sa atong special slot katong CTU para niyaning atong pagsaulog sa atong kapistahan karon ng hatag tagbugas diha sa tay World Youth Day, dagko-dagko to mga gasto niya iato sa ning itukod og mga balay sa mga 61, at least 61 ka mga kabos nga balay or gubaon nga balay. Ang atong halin sa CTU niabot nag 21,670 ka slots, naapay 48,330 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na sa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100, nakadawat na sa tag 111 ka 61 slot challenge. Ang ato sang DSAP katong investment slot para sa ni sa atong columbarium pagtukod tag 500,000 pesos per slot nga naay 25% interest per annum. Nakadawat na sa tag usa, so 207 na ka DSAP ang atong nadawat. Padayon pagyapuntang mudawat niini. So atong pasalamatan ang Ginoo pinaagi aning namalit og slots, ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Manindog na ta para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama.